Gata ko tips kung saan pagsugod. Naman kay mga aspiring vloggers diha nga gusto mag-vlog. Hi guys! Welcome back to my channel and this is March B again. Gata ko tips kung unsaon pag-vlog. Sugod jud ko sa vlog nako. Short story sa ta guys ha. Ako ang life manggod, trabaho, balay, manggod ko as a daycare teacher, then nag-eskwela ko, then dili jud ko nagatambay og Sabado o Domingo nga magklase. Then tagsara jud ko mapuyo og balay. COVID-19, nag-lockdown, tanan na. Mao na siya hinungdan nga nag-create ko og vlog sa Pilmero. Ulaw gid siya guys kay magyaw-yaw ka nga naa ka sa inyong balay, basi kung sa hunahunahon sa imong palibot. Mao gid na ulaw, lisod pagsugod. Tungod dili ka kamao, then maulaw ka sa imong palibot unsay ka istorya. Pero sa hinay-hinay, nakabalo ra gyud ko. Ana lang gyud na siya kay kanya-kanya magugtag ka survival sa pandemic. Stop man gud siya tanan. Murag gutag ako feeling no murag wata ni agi og 2020 ni ambak lang tag 2021. Then layo na kayo ko. Yung tips kung saan pagsugod. Naman kay mga aspiring vloggers diha nga gusto mag-vlog. Ako ang tip number 1 is nadyo kay cellphone. Share ko ang cellphone nga Pilmero gigamit sa ako ang first nga video nga gi-upload katong Let's Have a Tour in my Little Paradise. Mao ni nga cellphone akong gigamit, Vivo Cam Clear Cam. Dili siya mag-lag, dili siya mag-hang. Bisag ka ng gamay na kay storage, dili siya mag-hang. Kanahan ko sa Vivo, bisag ka ni karon nga bago, then dili necessary nga mo palit jud mo bago. Mo pagwapo dayon mo sa inyong mga cellphone. Baguhan ka dapat ma-explore sa ka kung unsay imong cellphone, mao ra na gamita. Ha? Nakasinabot na bata. Ana lang. Kanang kinahanglan ka nay cellphone. Number 1. Then number 2 is naakay content. O syempre, saan man yung pag-vlog kung wala kay content, mangita kag content nga nindot. Or dili gud siya nindot, basta content nga mahuna-hunaan nimo. Urada-urada mag-video dayon ka. Kung unsa imong nahuna-hunaan. Kay mao man gud na siya ang pagsugod. I-edit ra man gud na. Ano lang siya niya. Then location. Kung asa ang location nga nindot siya, diha ka mag-shoot. Ano lang siya. Ikatulo na to nga tips no. Location, Pilmero, cellphone, then content, location, kung asa ka mag-shoot. Kung asa ka ganahan, dito ka. Ayaw baliha. Pasagdahi. Nga mura kag buang kay kalipay malanin mo. No? Ano lang din na siya. Kung imuhan ang kalipay nga mag-vlog, mausad akong kalipay mag-vlog. Jug ka na, jug kay hilig. Sa hilig-hilig na pud na. Kalipay malanin mo. What dilis ra ka pang labotan na oy. Muha man na. Ayaw ka ulaw. Mao dyan akong tambag, ayaw ka ulaw. Kay Pilmero dyan sa una, inana dyan ko, hantod karon. Magyaw-yaw ko dali sulod sa akong balay. Kay mag-shoot man ko. Pero mag-shoot ba rin kagabi eh. Di, mag-shoot dyan ka og adlaw. Kay para iwas, ba disturbo. Kay ting trabaho man ang adlaw. Kaupat na ko nga tambag sa inyo ha, is asa ka magtanaw kung mag-video. Diri ka tanaw sa video nga, sa lens gyud ka dapat mo tanaw. Diri kaning lens diri, na lens diri sa cam, diri jud ka mo tanaw. Mura kay nag-eye to eyes. Diha ka dapat mo tanaw sa imong lens. Dili kay inani man gud na mura ka og nag-istoryag hangin. Rigid malikay, maanad ra ka kadugayan. Balo ka mo edit. Tanggalo na murag hangin ka. Ako po nang i-share sa inyo ha, kay basig wala pa po nung ka-subscribe. Please subscribe sa ako ang vlogs para ma-notify mo sa ako videos nga i-upload. Ako kalima nga tips kung mana ni mo gidit before day vlog magpagwapa sa gagamay no. Mang mulbos. Ayun na mangilay. Okay ra mangilay. Walay kilay basta naka-lipstick para di po galus patanawon sa cam no.
pinaka-importante, kabalo ka may istorya, then ayaw ka ulaw. Mao na ako mga tips nga ako ang ihatag sa inyo ha. Pag-vlog na, tambag na ko sa inyo pag-vlog na. Ano lang guys, please subscribe. Kato lang, daghan kayong salamat. O manghinaot ko makatabang sa inyo ha ni ako ang vlogs. Tips na ko para makasugod mo og vlog. O manghinaot ko, pakaton mo sa ako ang video. Ha? Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw o please subscribe para ma-notify pa mo sa ako ang sunod nga vlog. Ako amang gud gihimo lang ni nako siyang kalingawan. Dili gyud siya ingon nga pangwarta. Ako alang malingaw ko maka hatag ko inspiration sa uban o kana lang kay napang pandemic, keep safe everyone og sa monkeypox. Salamat kaayo. Be happy. Be happy tang tanan. Love you. Oh, God bless. Oh, mao lang to. Bye-bye.